and Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mauganing sa kababay nga nagpuyo sa Gunob, Lapu-Lapu City, Cebu. Ang ito matitampo, nagdasangan nga, Teya. Kuya, thank you for driving tonight, ha? Anything and anytime. Basta for you. Mo nang suya gid kayo ako mga friends nako kay I have the best kuya ko, no? Pinangga lang kita ka. So kada matay si Mami, isaad ko nga, I will protect you. Thank you, kuya. Oy, hi, miss. Kasi panganin mo? Hoy! Ay, basusan ako manghud, ha? Kuya, ano lang sila patulikod? Sabay gusto mo, ha? Kuya, nag-drive ka, kuya, please. Ano lang patulik? Dili, gibastos ka ng mga tawahan, ha? Bisag nahibaw siya nga nakikuyog. Pabugiro ng tawahan, ha? Kuya, please. Ayaw na lang lagi. Kuya, watch out! Kuya, mabanggata! Wa na si kuya ni mo. Wa na siya. Dad, gusto na. Dali na. Mamaulit na tanan. Dad, I made a coffee for you. Here. Thank you. Oh, Usa man. Daddy. Dad, Next time, don't make one if you can't get it right. It's too sweet. sorry, Dad. Sukat lang nawa si Kuya. Murag layo na kayo si Daddy na ako. Naipaw ko. Isagwa siya musultin ako pero ako may ang gibasol sa pagkamatay ni Kuya. Naipaw ko. Ay da, forget it, uy. Dili ka angay mag-guilty. Because what happened on that night was purely accident. Usa pa, way nakagusto nga mo ito'y mahitabo ninyo. Dapat ganit, thankful pa si daddy ni mo nga dili ka mong duha si mong kuya ang nawa. Day. Oh my God. Ay, nanasad siya, day.
Kinsa man? Tanawan ako ng janitor, oh. Gwapo kayo siya, no? Sayang lang kay janitor naman siya, pero gwapo gid siya. Dili bagay niya nga mahimong janitor. Bago na siya din I think so. Pero I'm not sure if I heard it right, ha? Nakoy nadunggan ato one time nga students nga nagstorya about him. Nga, he's a working student ko, no? Mao pa? Oy, you look interested, ha? Oh, of course not. Thea, ako na ana. Malate na kasi mong klase. Ay, okay ra, yaya, uy. Tao-tao na sad nga wa ko makaluto para ni daddy. I want to cook for him. Just make sure nga mukaon siya sa iyang breakfast before siya work. Okay, Inday. Thank you, yaya. Happy to get eh. Ay, wa pa si daddy? Buwan to na ko. Sir, kaun-un na. Ay, hindi ay giluto si Inday Thea para nimo, oh. Dili na. Nagdali ko. Dad, sige na, Dad. Mas maayo nga masudlan gamay imuntihan. Tilawi lang akong niluto. Bisag gamay lang I ko. said nagdali ko. I have to go. Inday Thea. Okay ra, yaya, uy. Nakasabot ko nga, grabe gihapon ang kahiupos si daddy nako. Inday Thea. Sige, ya. Mag-prepare na ko for school. Late na gid ko, ani. Ay! Sorry, miss. Sorry. Sorry. Okay ra. Di ba, ikaw man tong janitor? Oh. I'm Thea. Ikaw? Andy, miss? I hope we can be good friends. Huh? Sa tinuod lang, wa ko makasabot nga nung nagkigsuod ka na ako. Akong buto na naon, layo na kitang kahimtang mi. Ano di ay? Basihan bago di ay na ang kahimtang sa usa ka tawo, aron worth it siyang tagdon or dili? Tia, I like you. Tia, I don't know ha, pero gaan akong buot nimo. ha? Unsay buti mong ipasabot? Do you like me? Oh, Seriously, ganahan ka na ako, ha? Tia, hindi tabagay. Usara taong kong ka-janitor. So? Wa man tingali lalaking di magkagusto ni mo. Ideal woman ka para sa tanan. Oh, so you like me? Ha? O kukuan. Mm. No. I think I love you. Tia. What? Uyab na mo ni Andy? Nga naman. Why not? Girl, okay na gid ka? Buutan si Andy, girl. And nakita sa dako nga, naninguha siya siyang future. Pero girl... Please stop. Okay? Love na ko si Andy. O binangga ko niya.
I will fight for him. Thea. Usa lang ka, janitor? Pulos pala yung labad sa ang imong gihatag ka na ko, Thea. Karos abas ako nasakto sa imong pananaw, Dad. Sukad lang namatay si Kuya. Mura na lang ko guway bili ining baya. Wala ko'y bili para nimo. Ay, akong sultihi, ana. Tinuod ba sa Dad? Kapila ko nang ayo og sorry nimo. Ni-explain ko nimo nga aksidente ang nahitabo. Kung kahibaw pa lang ka, nag-ampo ko nga unta ako na lang ang namatay og dili si Kuya. Kaya bisag ako maini aron, si Kuya paghihapon ang imong ipangita. Dito na ako kagustuhan nga mo ito'y mahitabo ni Kuya, Dad. Dili. Thea. Please. Basag di ko uban ni Andy. Karon pa ko maka-feel nga doon ako'y saktong gibuhat, Dad. All my life, ikaw mo'y akong gisunod. Bisag karon lang, Dad. Basag di ko uban ni Andy. Buutan siya og mahal ko niya. Thea. Love, tika. Ug bisag unsa pa'y mahitabo, Andy. I-fight takit ka. Karon pa ko mo feel og ingon, ani. So please. Please. Ayaw pa yung tsukok buwaki, ha? Tia, mahal tagay ka. Ug maningkamot ko maayo aron ma-prove nako si imong daddy nga worth it ko para nimo. Thank you, Andy. Thank you. I love you. I love you too, Tia. A few stolen moments is all that we share. You've got your family and they need you there. Though I try to resist. Dili sayon ang among giagian ni Andy, pero proud ko sa outcome sa among tanang mga sakripisyo o pag-antos. Sa pagkakaroon, usa na ka-engineer si Andy, og ako, housewife, nga nag-atiman sa among kids. Dili na lang kutob og daghang salamat, RMN.